Hebrews 13, verse 17. Amen? Hebrews 13, verse 17. Kung naano mo, atong dunganan ni sa pagbasa, just one verse lang, no? Then, paliw po, pindog, isip at ang-espito sa pulong sa Diyos, kung pagkabasahon. Naano mo? Okay, atong dunganan sa pagbasa, ang Biblia na gingon, obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch for your souls, as they that must give account, that they may do it with joy, and not with grief. For that is unprofitable for you. Ang sa ta. Among dalaygon may gugmaon buhi ng Dios. Amo kami kasalamatan Ginoo niningtak na sa kagabion. Salamat Ginoo sa pagdala kanamo dinhi Lord nga safety. O salamat usab Ginoo sa imong presensya pinagisbalan nga espiritu nga sa tibok adlaw o naghiya kanamo. Salamat sa kusog nga mong nagamit karong adlaw. O salamat usab Ginoo sa provision pagkatiman mo kanamo Lord na nagapadayon mi o salamat ini tunga sa simana Ginoo na makahimo mi Ginoo sa pagsimba o pagdayeg kanimo tulog sa imong katawan. Salamat usab Lord sa laing tuig nga imong gidugang sa imong ubos na lagad pastoral. Kung pagkampong Lord nga ikaw magapanalangin kaniya ug dugang pang mga katuigan uban sa iyang pamilya. Ikaw kung magapanalangin kanila Ginoo kung sa may lang desire, kung pagkampo Lord, nga imong hatagan o kaalam sa pastoral, sa pag-lead sa iyang pamilya, o ginunasad sa imong katawan, dili ka na mo Ginoo. O imo siyang hatagan Lord, o dugang kusog, makapadayon, na imo Lord God, nga dili lalim ang maghandol o mga katawan, dili lalim ang mag-minister Ginoo, o nagkadaiyang mga tao, at salamat Lord God, nga naa ka, nga nagauban kaniya, paghanyo Lord nga ikaw padayon nga uban kaniya magiton. Ug pray ko Lord nga sa among pagpadayon karon ikaw magapanalangin Ginoo nining sa imong pulong at magadadon mensahe Lord nga makahatag kini encouragement sa pastor o maka-challenge pud kanamo nga mga katawhan mo Ginoo. Ug magapray ko Lord nga ang imong presensya Ginoo kung gihanyo ang magauban kanamo aron sa yano nga paagi Ginoo mong sabtan imong pulong. Kung tabangin mo sa Lord, ang mga kasing-kasing, maandam, ginoon sa Ginoo nga magdala sa kong mensahe. Wala ko'y mahimo Lord kung wala ka. Tabangin ko Ginoo, giyahiya ko karon sa pagbahin sa ipila lang ka ulog Ginoo nga akong i-share karong mga kagabiyo. O kiningtanan Lord, akong giampo, kung yan gisalig sa ngalan naman Jesus. Amen. Okay, wala pang lingkod ta. Amen. Obey them that have the rule over you. Ato pang i-recognize nga ang pastor mo'y nagdumala ka na to. Dili man siguro sa ato ang personal nga pagkinabuhi, but sa ato ang spiritual. No? Ang pastor. Then, sugotan sa dili mga igsoon, makadungog tag mga istorya nga ang ubang mga kasimbahanan lahi-lahi man gud lagi ang pagtratar nila sa pastor, no? Ay ang pastor sundalo lang. Kami naka-experience miya na og kanang na-feel na mo kung unsa ang pastor niya sukwahi sa gingon sa Biblia. Kay gani ang gingon sa Biblia sa 1 Timothy 5:17 ba to? Nga ang pastor is worthy of double honor. Unya, may mga churches nga ang pastor maduulon lang kung mag-ampo or mag-insi. After na, kung dili siya may kawalihon. Doon siya niya. Kung sa'y pulos, ganun gitawag man siya. Diba? But sa ato, salamat nga nata sa Bible Baptist nga practice ang pastor maugyod ang magdala sa katawhan. Maugyod ang dunay control. No? Dunay authority nga mo lead na to. Amen? Yes. Kay ingon pa tong sa Jeremiah ba ito na nga ang Ginoo, Jeremiah 3:15,
May naghatag na to pastor, right? Amen. So dili na to basta-bastahon lang nga yung ana RBI, no? Nang karon nga kagabiyon mga igsuon, ako ning gitaytulan ang mensahe karon og giving honor to our pastor. Amen. Ako lang itunong kung birthday mo gud ni pastor, no? Amen. I know nga naatay makatunan gyapon ani. Kaya ni higayon giwali, but di kay mo na nga kung giwali man ni Bisan Kinsa nga pastor, unya maor gyapon nga pastor ang nagwali, maor gyapon ang mensahe katay madugang ra ng gamay. But karon lahi man ang nagwali na pod. No? Doon na po'y lahi ng pagkaandam. No? Kung pareha ra minudo, lahi ang timplada. Parat doon tayo at tapang ba. Amen? Amen. Giving honor to our pastor. Amen? Honoring our pastor means we are giving special recognition. No? Atong gi-recognize ba? Atong gi-honor atong pastor, atong gi-hatagan siya dakong importansya sa itong kinabuhi. Amen? Kay kung walay pastor may abot sa itong kinabuhi, kung walay pastor may gihatag ng Ginoo sa itong kinabuhi, asa ka atong kinabuhi karon ng kainon. Right? Walay mo giya na to. Amen. Diba? Salamat kay Dunay pastor na nagatima na to, no? By honoring our pastor, we are showing our respect to him, no? By honoring our pastor, we are expressing our gratitude, no? Amen? Amen. So, karon pa birthday man ni pastor, hinaot nga matag-usa na to, naka-greet na ni pastor, nakapasalamat na, no? Amen? Kung dunay kuan, basta naroon kay words kay kasulti. Kabalo mo nga bisag pag thank you lang dako na day kuno na nga encouragement sa usa ka pastor. Amen. Amen? Yeah. Pata kabalo one word lang nga atong gisulti nga thank you pastor. Na o do two words. Thank you pastor. Ang iyang gihimo sa atong kinabuhi from time to time magampo siya. Yes. Amen? Dili enough ang thank you ra gani. Di ba? But salamat kay kana atong pastor malipay ra na siya atong pasalamatan. Amen? So, our pastor is deserved to be honored because he is the man called by God to minister us. Amen? Wala siya gitawag sa Ginoo para unsa-unsa lang. Gitawag siya sa Ginoo para ma-ministeryohan ta. Diba? Kay unsa lagi ta kaniadto? No? Unsa ang isulti sa Biblia may tungod sa atong pastor, no? Mao ni atong kanon. Kung wala atong pastor, wala kitay klaro atong ginabuhi. Salamat nga nay pastor. Ang gingon diri sa Biblia may tungod sa atong pastor, atong susihon sa Biblia aron atong masabtan gamay. Okay? Atong susihon gikan sa Biblia aron atong masabtan. So, dili mga igso sa text nga atong gibasa, ang Biblia nagingon, obey. Di ba? Obey them that have the rule over you. So kita atong gi-recognize nga ang pastor mo kun nagdumala na to. Isip usa ka Kristohanon. So one thing atong duha ka butang atong kinahanglan i-consider karong nagkagabion. Una is the rule of a pastor. So dugay naman na pana brad. Yes, dugay na adukan kanang common na kay ni siya. No? But pangutanon ta mo ron tanan ba nahibalo kung say rules sa ka pastor. No? Ang uban mingon ang pastor manager man siya dito sa simbahan. Ang uban mingon nga ako na siya kanang siya ra na itig wali din ha. Tig Bible study. Ang point is atong hatagag kanang pagsabot ba kanang gibukaton ba kung unsa toy role niya. Kay gitawag gud siya sa Ginoo. Yes. Di ba? Gitawag gud siya sa Ginoo. Ingon pa ang Jeremiah 3:15 atong atuon kadto. Nice book na para man ko kaniha. Matato lang basahon. Jeremiah 3:15. Okay. Ang Biblia nagingon,
and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Okay. Ang pastor gihatag na sa Ginoo, gikan Dios kasing-kasing sa Ginoo. Amen. So, mo nang bisag si kinsa pa nga pastor ang ibutang sa usa ka iglesia, ang ngayon lang atong i-honor. Ano man sa Ginoo na nagikan. Okay. Ang una nga role sa usa ka pastor is ingon din to feed. No? In Jeremiah 3:15, the Bible says, our pastor will feed us with knowledge. Amen? Knowledge and understanding. Pwede man ta nga doon na tayo kasayuran. Nahibalo na ta nga mauni siya, mauni ang simbahan. But kung kita-kita lang, masabtan ba na to? No? Kay, musugot sa dili mga igsoon, ang mga nasulat sa Biblia, kung walay pastor nga nagpasabot, dili na to ni masabtan. Yes. Amen. Amen? Kinsa may nagtudlo na to nga ang balaang espiritu mugiya ka nato sa panahon nga magtuon ta sa iyang pulong. Di ba? Nagyagikan man na siya sa baba sa pastor gamit ang pulong sa Ginoo. Amen. Amen? Ang pastor mo din na siya, ang iyang trabaho, ang iyang role, no? Iyang role nato nga siya mo i-feed nato. Mo-feed nato sa pulong sa Ginoo. Di ba? Ang tao nasayod kaniadto sa wa pa tanay mong Kristohanon. Ako nahibalo ko nga dunay Dios. Pero ako nahibalo kung asa dapitan nato pabasa. Nahibalo ko nga si Jesucristo mo imong luluwas. Pero ako nahibalo kung asa dapitan mabasa. Kung nahibalo ko nga ang tinuod ko nung simbahan sa una mautong among gisimbahan, pero ako ra dito sa dihang na anay Biblia, i-correct ang tanan. Yes. Amen? So salamat ta nga nakalingkawas ta niya na. No? Before we have knowledge of the Word of God, we have no knowledge of the Bible. You know what? No? Sawa pa tay sa dihang kuan ba kanang wa pa tay knowledge sa pulong sa Ginoo, wa gud ko tay knowledge sa Bible. But sa dihang nalay pastor nga nagtudlo na to, hibal-an na to, i-explain na niya, itudlo na niya. Mo nang naata karon. Amen. Hinaot ko mga igsoon nga inyo ang paglingkod karon diha. Wala lang mo tamo ni lingkod tungod kay na-influence lang mo ni mama, ni papa, ni amiga, ni classmate, o ni kinsa pa din na. Hinaot ko yung lingkod mo din ha, kay nasabtan gud ninyo kung unsa ang nasulat sa Biblia nga ginatudlo sa pastor. Yes. Amen. Amen? Amen. Nasabtan pa. Kay ang nakanindog biya nino kung ato yung masabtan, imo yung ikinabuhi. Amen. Ang problema kung wa jud imo nasabtan, maglisod ko kay kinabuhi. Diba? Ang role sa pastor is to feed. Diba? Mga igsoon? Karon atong nasabtan ang mga espirituhanong butang. Right? So, naisulat sa Biblia nga kung unsa imong nasayran doon, tinuod na kay na may Biblia, pamatuod. Di ba? Nasa Biblia. Mao man ang kita karon, dili na ta dili na ta mag-base sa ato ang mga pagtuo sa gawas nga kundi dinhi na. Yes. Kung mag-isgot na galing espirituhan nga butang, Biblia na ang atong basihan. Amen? But now, praise God, that He gave us pastor. No? Kaniyan to, at tanang tayo na karon salamat ta nga dunay pastor. Iyan nagyatag ang pastor nga mutudlo ka nato kabahin sa mga espirituhan ng butang. Right? O salamat niya na kay ngano sa kadlaw dunay pastor rin abot sa itong ginabuhi. Amen. Natakot ang kaluwasan. Yes. Kinsa may unang nagmantala sa kaluwasan. Di ba? Gigamit ang pastor. Kung ikaw na-save ka, pinagi lang sa imong amiga, ang mensahe nga gi-share sa imong amiga, asam na nagikan. Di ba? Gikan na sa pastor. Amen. Gamit ang pulong sa Ginoo. Yes. Gipadayag diha sa mga katawhan. Gigamit ang pastor. Amen. Munang ang mensahe mingabot.
o nasabta na to nga kita di ay pwede makaangkon og langit. Amen? So another thing mga igsoon, under sa rule sa pastor, una is to feed, and another thing is to feel. Musugot kag sa dili mga igsoon, nahigayon na kulang ta. Yes. Hasta ta nga, okay ra ko brad. Dili ta okay. Okay ra ko sis, dili ta okay. Kulang na itong kinabuhi. Kung Kristohano na ka, naagoy higayon sa imong kinabuhi nga magkulang ka. Bisan pag naghigda na ka diha og kwarta, bisan pag nagtunog na ka diha og kanang mga nagkadaiya ng mga bahandi ng kalibutan na, ba't kulang? O kinsa may mo puno ni anak, ang pastor gihapon ang gamiton sa Ginoo nga mo Yes. puno, no? Mo fill in sa gipanginahanglan nato. Dili materially, dili physically, but spiritual. Ang akong isgutan diri pasabot isa natong spiritual nga kanang dunay kulang ba, lacking na spiritual ba, no? Meta balaan karon tupot. Dili na siya kuan, daan ko tay kakulangon. Mutana ko ninyo ron, kinsa man din ni sa matag higayon nga nag-ampo, kanang na-feel yun ninyo ang presensya sa Ginoo. Diba, dili tanang higayon nga ang presensya sa Ginoo sa lingkod. Ano man, magdepende man po na nato kung nag-ampo, nga nag-dool sa Ginoo. Kaya na may time na mag-ampo ta, nga mura na lang siya routine. Na ipagkaon sa itong lamisa, pasalamat ta. Salamat to. Pagkaon na. But lahi, ang pastor kung mao'y mag-ampo, lahi ba sila mao'y mag-ampo? Amen? Kita encourage na mag-ampo, but ang atong banon, atong susihon, ang atong gugalingon, lahi ang atong inampuan kumpara sa pastor. Ug ang inampuan po sa pastor, lahi. Mas dunggon sila sa Ginoo. Amen? Amen. Isip leader na to, dunay dako kayo nga pabor ang usa ka leader sa atong espirituhan nga kinabuhi nga pamation sila sa Ginoo. Amen? Atong pastor many times sa mga din naka-observe ko niya nga kanang ihang baruganan ba. Pareha lagi sa mission. But salamat kay mo share ko diyan, ma-encourage ko nga mo din ni tabo nga mura dito kanang katintalon ug dili tungod sa paginahanglan but kay para nas mission. Then after anak na ay gihatag og puli ang Ginoo. Amen? So yung na kagamanan na yung na ay importante ang pastor para sa Ginoo. Ug example na mga igsoon katong dito sa atong basahon sa 1 Samuel, no? Nga ang pag-ampo sa usa ka leader paminaw na sa Ginoo, Amen. no? 1 Samuel 30 verse 8. First Samuel verse 30 verse 8, chapter 30 verse 8. Okay, ang Biblia kung basahon na nagingon. And David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all. See? Ang pastor nato, ang leader nato dinhi, ang galit nato espiritual sa espirituhan ng butang. Before na siya mo move kung say himuon niya sa ministry nga gipiyal sa Ginoo sa iya, giludhan na niya. Amen. Giampo na. Ano man? Giampo na nag-inquire niya sa Ginoo kung igatugot ba na sa Ginoo o kabubuton ba na sa Ginoo. Kung sa may lingon niya, surely. Di ba? Sure, good. No?
Ako ba makaapas kanila o siya mitubag kaniya? Gugda, kay ikaw sigurado nga makaapas kanila. See? Kung ang pastor na to mag-ampo na sa Ginoo, pareha na ron no, yatang gilid nga kanang sa property. Kung wala mo himog lakang ang atong pastor nga mumove ta dito, wala tay property ron. Yes. Amen. Di ba? Yes. See? Kung wala'y pag-ampo ang usa ka leader ni ana, do you think ihatag na sa Ginoo? Daghang mga kasimbahanan atong makikita ron nga kanang lahi, managlahi man pud lagi atong panalangin sa Ginoo. But ang atong leader atong nakita is giubanan gid siya sa Ginoo. No? Dili lang ni siya pagkuana para mabukan ang mga sa kapasyon. No. Sa ako lang nakita, o bitaw lang encourage sa mo mga igsoon na imbis na mo himo og mga laka nga daw makapasubo sa atong pastor, support na lang ta. Amen? Kaya atong text nagingon sa Hebrewanon 13:17, obey. Obey them that have the rule over you. Lisod ba na pag-obey? Hello? Lisod? Ha? Usahay? Sayon ra ang pag-obey. Sayon ra ang pag-obey mga igsoon. Sayon ra. Ano man? Kung tinuod ka nga kanang tinuod ka nga nagsalig sa Ginoo, nagsalig na pud ka sa alagad sa Ginoo ngayong ipatang nga morol na to. Ang tanan anak mga igsoon pagsalig ra gyud tinud-anay sa Ginoo. Pag-unsa man ang Kristohanon ta mingon tag nagsalig ka sa Ginoo, nya wa nimo gipakita ang imong pag-obey. Kanang giingon din na nga obey. Pulong ba ni namo? Pulong ba ni pastor? Pulong ba ni leader? Dili. Pulong ni Ginoo. Ang pulong ba sa Ginoo? Dunay gahom wala? Naay gahom. Ano man, kay kung walay gahom, walay nangausap na kinabuhi. Kung walay gahom ang pulong sa Ginoo, walay mga tao, mga Kristohanon nga nag-uswag ang kahimtang. Oh, amen. Tinood? Yes. Kami, moingon jud ninyo, moingon ko ninyo nga kami sa among pamilya ay mga prinsipyo sa Bible nga amo yung gituman kay ditudlo na diri sa pastor, among gituman. O kami mismo nakabenepisyo nakita na mo kung unsa ang gihimo sa Ginoo. O ginaot ta kamo pod mga igsoon ang matag-usaw ta nato mo share pud ta ba og unsay gihimo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. No? Ayaw rin ninyo iloob. Kaya nga naman, kung inyo rin iloob, siyempre, sukay mo. Bisa ko istorya lang mo, basig nyo hinambog. No, dili na pagpanghinambog. Kanang i-share ni mo kung sa'y gihimo sa Ginoo, kuha na siya ka na to testify nga, matagusan ni mo nga, ay kung nga, doon ay Diyos. Yes. Amen. Aron ninig, pangumusta sa atong pastor, Brad, kumusta? Sis, kumusta? Dili na, moras Japon ang atong tubag. Amen? Kumusta, Brad? Balay pugas, balay pastor. Nag-usa mo ka, Brad? Wala ko'y trabaho. Sayop sa Kristo, ano? Ano naman kayo, manambaho lang, naagod kay kapalit bukas. Yes. Amen. Ha? Amen? To feel, no? Ang pastor may mag-feel sa atong puno, sa atong mga panginahanglanon spiritually. Yes. Encourage sa mga igsoon, kung naagalit mo sa problema, gibukaton, kalisod sa inyong kahimtang, ayaw mong kaulaw doon ni pastor. That's right. Para kung saan, Brad? Para mangayo, magtabang ni pastor? Pwede, mangayo magtabang. Ang pastor siguro, dili siguro makatabang, kung part-time mo pinangan, di siguro makatabang mo kata. But, usa ka na kung butang ang makatabang ni pastor pag-ampo. Yes. Amen? Ayaw kaulaw. Pastor, lang. Ako, bila naman ko ni pastor. Pastor,
ka-pray ni kuan kanang tricycle. O di ba gigrant sa Ginoo? Dili lang yung tinuod sa iyon ang panalangin. Ano man, kinahanglan gyud ka mo kuan kanang himo gyud kanang sakto gyud nimo nga kuan ba pagkayon uban sa Ginoo. Ba't na Amen. amo to giampo bago ka kong pastor. Ba't nagtuod yung kong giampo kay nga naman naaman. Amen? Sa mong panginabuyan, tingnan ko ninyo, nag-increase. Amen. Na ito ba ang Ginoo? Kung nagpaampo, yun niya na. Kaya nung mo sa atong prayer kuhan, wa na lang galing na to na balik ka ng prayer vigil na to, prayer teaching. Nagresulta. Miduol o misulti ta sa atong Panginoon ng pastor, tabangi ko kaampuan ni. And I know, wala pa'y uban din eh. Dili lang ako. But kung pwede mo makatestify na mo, himo ko na mo, Brad, ma-encourage ka. Amen? Apil ninyo ka na, muduol sa itong pastor, dili lang ka kung may didasig, apil ang pastor na dasig. Amen? Amen. Mabot ba yan ako sa, nauna dahil na, kini nga tao, may tinanglan din ako. Ang makatabang nagtuod yun siya nga, malib ko siya sa iyang Panginoon at puso. Amen? So gamit ang pastor, lain mga panginanglanon na to, physical, spiritual, dili makahatag ni pastor siguro in pagganang substance o sa din na but in prayers, pulong sa Ginoo. Gano'n man, kami lagi nag-experience sa Ginoo. Problema may dito, pag-abot na mo din eh. Nagdala ba may problema din eh. Nawalang problema eh. Nagkapaminaw, may tulong sa Ginoo tarong. Pag-abot na mo dito, problema nagpabilin. But, na-bless, may pulong sa Ginoo. Diba? Hercules sa una pila, magkakaroon mga sa kauras kapin magpandini, magminaw sa pulong sa Ginoo. Otis, nalinta na mo ang problema. Nakapaminaw, may insakto. Oh, di ba? Amen? Amen. Asan ko tama na nito? Okay. Ang pastor lang, mga igsoon, ang gigamit sa Ginoo para makapuno sa itong mga panginahanglan gamit ang iyang pulong. Amen? O ang pastor lamang ang dunay dakong katungod pod kanato ang mga Kristiyanon isip lokal nga Bible Baptist, no? Dili ka pwede mo nakay problema ron adto ka sa pastor ayaw doon dito sa lain dili sa imong pastor doon. Pwede ka mo doon dito or mukan tabangi ko kampo patunaha ang imong pastor kay ano ba insulto kay na siya ka nang ibadlo ang imong laing pastor niya ang imong pastor mismo wala kabalo sa imong gipaampo. Dapat una atong pastor na ibalong ano man siya may kuan na ni katong atong basahon ni diha. Kiningingon din nga kuan. For they watch for your souls and they that must give accountable ta. Si pastor accountable sa Ginoo sa matag usa ka nato. So kung unsa nay dangatan sa usa ka Kristohanon under sa leadership ni pastoral, manubag siya sa Ginoo. Dili ang may pastor may manubag. Lahi man. Kaya ang matagusan na to, ngayon ta, daghan tang baptist, Ginoo, daghan tang Kristohanon. But ang Ginoo, doon na specific na lugar, specific na church, specific na leader, diin kaniya gibutang. Wala na, kuhan nga, mura lang kang ipangitis langgam, naliso ito, ang ipangitis langgam, na nagtubo na din. Kita gibutang, kita sa Ginoo din. Amen? So, doon na tayo mga kasinatian sa kinabuhi, ang espirituhanon ng mga kakulangon, ang pastor lang ang gamiton sa Ginoo, di ba? Naglisod ka sa imong gisagubang, duula imong pastor, no? Ayaw yung kaulaw. Then, dunay tabang may tabo sa imong kinabuhi. Amen? Then, ikatulo, butang,
Mao ni siya ang katulong ng butang. Dapat ang tani points, ang tani na pastor, may responsibility. Ang pastor di ay mao na siya magbantay na to sa atong kalag. Di ba? Ang gingon sa text, obey them that have the rule over you and submit yourselves, for they watch for your souls. Grabe ha. Ang pastor mo ay magbantay sa atong kalag. Luwas ta, dili? Luwas ta. Nara may higayon, magpabadlong ta. Diba? Ay higayon nga magpabadlong ta. In general, si pastor mag-preach din og sala. Iwali niya ang sala. Kunya, dunay ipila o usa nga naghimo anang mong sala. Na-reminded ka. Nya, may pagbihag, pastoro na ada na siya kanang spy, na siya kanang monitor ka kuyog sige na kung anong nakabalo man. Unong mas Ginoo yang idala. Lalim ba mo trabaho og kuan kanang watchman? Di lalim. Si pastor gilaliman ka iyang bantayan pila ta ka buok. Kunya dili na to maunor atong pastor na. Dapat natong i-honor atong pastor. Amen? Praise the Lord. That He gave us pastor to watch for our souls. Amen? Being a watcher is not easy rule. No, dili lalim ang rule sa usa ka watcher. Ano man? Dukaon ka. Ang atong pastor sa pagkatipan niya kanato, sa pagbantay niya kanato, naluya siya wala. Hindi kayo maluya siya. Muna akong encourage inyo mga igsoon, ato kung hinihinayan gamay ang atong pagpabadlong. No? Masya, nagpabadlong na brad, amutan ninyo. At basaha ang pulong sa Ginoo, kamalandungi ang pulong sa Ginoo, kaya ron may balaan mo, i-examine mo kung kalingon. Kung sa may akong gihimo. Di ba? Many times, nagwali si Pastor din ang nasakitan ko. Kung nagpasalamat ka na, hindi nga naman kami yan. Magpasalamat na na maigo tas pulong sa Ginoo, pasabot ana. Gawas atong ingon nga dili butalo atong pastor. Pasabot niya na ang presensya sa Ginoo. Ano man? Tatandog man ta. Hinaot ko karon mga kagabion mga igsoon, nag-desire mo nga matandog mo pulong sa Ginoo. Kanang kan ba, mura ba kag namingwit ba? Pag-pamingwit nimo, mag-expect ka nga naig mo tandog. Ginaot nga sa karon nga kagabion mga igsoon sa pagwali sa pulong sa Ginoo nangatandog inyong kasing-kasing. Amen. Amen. Tandogon ba? Kay abi ninyo kini nga buluhaton dire dili niya. No? Neta gingon umubiya las pastor dire ang pumutana kung sa kay sura nato dinhi. Di ba? Dili lalim ang rules sa pastor. Kunya, imagine na, magwali siya din magwali siya, malagmitan na bagot ang mga Kristohanon matando sa ipon nila sa pagsabot ka ng wali sa gibing. Bisa ka sa kasimbahanan, ang wali sa gibing, noon ay magpapatando. Negative kayo ang kuha ng mga igsoon. No? Ma-opende dayon ang usa ka Kristohanon kung magwali ng giving. Kunya karon daghan na ba ta giving? Pero sa gishare ni pastor pila to ka giving kung sa Occidental? 23. Kanang ato pila pa wala? Oh. Hinaot nga matandog mo ana in the positive side, no? Dili sa negative. Amen. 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 Ako bihan pastor nagdugang naman nimo pod. Kamu pun ay maguna-una kung sa igasto dito, lalim ba? Amen? Kana mo ko? Ay, anak, hindi, okay na mo. Mahalag, madugangan na diha. Basta kay, dili ako may maguna-una sa paginahanglanon dito. Diba? Pero dili ta mubihan ang butangan mga igsoon. Na mo, ingon, na-space ka sa mo. No more care. Ayaw mo sugot nga maupaw ang atong pastor sa iyo. Ayaw.
Ang ka... Kaning kuan malagas ang atong buhok. Duha na siya inirita o kaliwat nimo o stress. Ayaw sugot nga kamo may hinungdan nga mas stress ang atong pastor o kamo hinungdan nga maupaw ang atong pastor. Amen. Ganong gidugangan ang atong giving, gilantaw ni pastor ang paninahanglanon. Amen. Ha? Challenge saya. Amen. Dungan ang kuan ang giving mo ay that house offering. Ang pangutan na, kinsa makabenepisyo mo tindog na dito? O kita, di ba? O di ka magdinalo. Na muna ipagbantay sa pastor, muna ipaglantaw ni nato. Kinanglan ni itong mga membro. Wala ko ni mga balay ng kuanin kasagaran ni nakabang ulay kagalingon. Challenge ako kagalingon na. Iko. Kung sa imong ihatag Lord mo na imong igutang. Kasi mo sa kadlaw katong luting imong gihatag namo matukuran ang putong balay. Diba? Kamu mag-desire pud mo sa camera mag-desire. Mag-desire pud mo karon na ako'y madugang sa inyong kinabuhi ba? Amen? Para makita gyud sa kalibutan unsa o kinsa ang Dios nga itong ginagaran. Amen? Ayaw kompetensya nila nga pali nilang paggusto patuyang sa kalibutan. Kompetensya po dahil mo dito buwan. Ayaw. No? Mo na nakita sa itong pastor. Panalangin. Yes. Panalanginan din yung katawhan sa inyo kung mabuhi. Katong mga karakter sa Bible, katong ipanisgutan din nga naghatag sa ginawa ba sila panalanginin? Ipanalaginan sila. Amen? But dili lang na to, ano na itong kagalingon nga, mo na lamang ko isinter na itong kanang motive na to ba nga, natag ko ani, no, dili. Unang kuha mo, motive mo, nganong mo naghihimo, nganong nakubay ka, para mahimo kang panalangin sa bulaton sa Ginoo. Kung dili ka mahimong gibugaton. Right? Amen? Nako mo, hapit na, kamay na lang ni. No? Mo nang ang atong pastor, kung magwali din ni o mga ulo nga kapasakit na to, dawata. Dawata nga kinasing-kasing. Kung pwede pa gani, pasalamati na yun ang pastor paghuman. Ayaw, rag, pag humagwali, kinasakitan ka, wala na lang na siritan ako na dito. Ayaw. Kinahanglan nga, hey, kasi ba, kanang ibutang na to. Ibutang na to, gituyo, bitong waling, ang para gini mo. Kaya, gilamano rin mo sa pagkuman. O papel yun sa pastor nga, para gito ni mo bral, para gito ni mo sis. Praise the Lord, ha? Amen? Amen. Sabot na, palangga ta. Amen. No? Palangga ta sa Ginoo, kaya yan ang ibutang ng pastor. Yes. Amen? Ang pastor mo ay magbantay sa itong kalag. Kaya ni mong bantayan ni mong kalag? Hindi ay. Kung kita ganin mo yung kuhan nga. Di sa kumusimba ron. Di sa kumuatog simbahan ron kay kuhan. Ha? Tinuod daw eh. Oo, hindi na tinuod. Ako na ganit time nga mukay nung kusubuling ka po ay simba eh. At salamat ka naagay tulong sa Ginoo. Ay balang espiritu nga mag-remind. Nya naagay presensya gyud sa balay pud nga mo-remind gyud ako. Mga asawa. Naagay presensya pud nga gamiton sa Ginoo ba. Tinuod gyud nga kuan presensya mo. Dasig ka na. No? Amen. Dili na atong pastor madasig man pud. Amen. Ilalim ka na yung trabaho. Tigpakao na to, puno na itong mga kakulangon, magbantay na to. Di ba? Kung lisod ka nagbantay si pastora ng precious, yung kita paling naghanan, ang yung padlong pugunta, magdibantayan pa ni pastor, inagis ko lang po. Nagis pulong sa Ginoo, yung iwali din ni ang mga butang na makapain-sakto sa atong kinabuhi ng sa iyo. Amen? O, di ta, mga sayop po kita. No?
Giving honor to our pastor. Now, we need to consider this rule, no? To feed, to feel, and to watch. Then, number 2, na, humanalita. No? Dili lang para sa pastor. Para po na to. Okay? Kung man, ang role ni pastor, mo to, pila na to, tulo ka butang ang under sa role sa pastor, to feed and to feel and to watch ang atong bahin kung man. Our response to the pastor. Kung may atong response. Amen? Kinahanglan doon na tayo response. Doon na kailangan himuon ba? Amen? Para nag-ingon ba nga? Tingnan kasi mukhang kuhan. Mama, eskwela. Eskwela day. Eskwela day joy. Bangon na day joy, kaya may eskwela na ka. Dapat mo response ka day ni anak. Bangon ka na yun. O, mo response. Himuon na mo ba? Amen? In our part, mga igsoon, isip, mga katawan sa Diyos, nga gilid sa itong pastor, mao na kinahanglan doon na tayo response kay moon. No? Gingon na sa itong text, nga gibasa, obey them that have the rule over you. Ang first na ito nga, response is obedience. Kinahanglan ta obey. Ba? Kung mingon ang pastor nga, pag ulit ninyo sa balay, pag ampo mo, pagbasa mo kulong sa Ginoo. Obey na yun. Amen? Ako, piniliyan ko na, pastor. Okay, magbasa mo sa Bible ha, mag-pray. Dagan nyo kayo, dito ko basa. Nang salamat, kita ka ang assignment. Magtuon-tuon. Ngayon, magwali, ako magwali. Salamat, anak. Ma-challenge yun niya, pastor. No? Salamat kay Pastor bitaw sa opportunity ng inyatag na ko. Then, ang atong response must be obedience. Yes. To the man of God. Amen. Obey, maganit tas maestra. Right. Ha? Hindi pagod Kristohanon. Yung maestra. Students, do your assignments. Himo kasi mga assignments. Ano man, kaya kung di ka maghimo, zero ka. Atong pastor, mga kaigsunan, basa mo tulong sa Ginoo. Wala ang basa ng Kristohanon, wala'y panalangin, wala ng irot ang ginabuhi. Ha? Kung nag-ubay lang, doon na initabo. Amen? Amen. Kaya nang sa una, kuyog ng suluining. Kung suluin hindi, dito kong share sa una. Hatag lang mo. Nag-ubay ko natin, yung ubay kong hatag. Kakuyog ko na yung share. Kuya, yung style na yung sige at hatag. Yung istorya. Sulay, yung istorya. Ay, naka-istorya ko. Yeah. Nag-ubay ko sa pag-challenge sa pastor. So, kay gayon na. Maka-share lang kas pulong sa Ginoo. Di ba? Permiro ra di ay. No? Yes. Obedience is important, mga igsoon. Ano man, kung dilit ang obey, mga igsoon, patod pa itong sa Deuteronomy, ito nga, ang obedience, dala natin sa panalangin. Ang pag-disobey, first. Diba? Ayaw, subot nga, tunglo. No? If our pastor encourages us to read the Bible, obey. No? If our pastor encourages us to pray, obey. Pag-ubig yun. Ayaw rin baliwalaan. Kaya kung imo nang ibaliwala din mga igsoon, sa ako lang nakuhan ba? Katong nabasa na ko nga letter para sa pastor. Kana din dilit na mag-ubig. Sama ra nga na ito i-honor ng pastor. Kanang dilit na mag-ubig sa kung sa may itudlo sa itong pastor din sama ra nga na mag-ubig. Wala na ito i-honor ang itong pastor. Nyawa na ito i-honor ang Ginoo. Kung atong i-honor ang atong pastor, i-honor na itong Ginoo. Ano man, ang pastor lagi sa Jeremiah 3:15, ihatag siya ikan sa kasing-kasing sa Diyos para nato. Amen? If our pastor encourages us to give, give
Give. Amen. Give faithfully. Amen. Hatag mo. Amen. Dili na para na ni pastor. Para na nato. Amen. Amen? Ayaw mong sugot nga dili mo gamiton sa Ginoo para ang bulahaton ulam mo. Yes. I-try o challenge ninyong kaugalingon nga kinahanglan na himo kong part sa paglambo sa simbahan nga tukod sa Ginoo. Amen. Ayaw sugot nga tungod kay ano yung kahimtang. Ayaw. Dili ang imong kahimtang. Dili ang imong kahimtang oy kanang makakwanta, makababag. Dili kanang imong kahimtang mo na mo encourage nato nga muhimo ka sa kabubuton sa Ginoo. Pag-ingon nga kon singkor yata kay basin di ay. Ano dili gyud basin? Surely. Yes. Ha? Yung may lang. Kaya nag-giving diri ka doon. Wa gono na sila nga pasmo sa bukod pa nga buntas. Wala din sila gigutom ba? Wala sila gikuan sa Ginoo. Sagdan. Nga naman, tinuod magunang pulong sila. Amen. Kanang gingon dia sa, kanang seek ye first the kingdom sa Mateo 6:23. Sige ko, kuha na magbasa ko na ba? Lutar mo din ko, ano? Hindi na tamang problema. Unahon na itong Ginoo. Hatag ang Ginoo na to. Amen. Amen. Yatiman gani sa Ginoo, gipubaygan gani sa Ginoo ng mga unbelievers na nagtugi. Di ba? Yes. Kita pa nga duol na kay tas kuan sa Ginoo. Makadirekta na ko tag hanyo sa itong laging itong amahan. Pinagi ni Jesus Christ. Di ba? So, obey ra mga igsoon, mo na yung pinaka-importante. No? Obedience sa Diyos. Then, the last one, under sa atong response is prayer. We need to pray our pastor. Amen? Our prayer for the pastor and his family. Dili lang ang pastor, apel lang ang pamilya. Pamilya doon na mas pastor. Amen. Kung sa may una na itong iampo para sa atong pastor, iampo na to sa Ginoo nga ang atong pastor hatagan siya kaalam sa Ginoo. Langit nun nga kaalam. Nganuan, ay magsugot ka dili hatagan langit nun nga kaalam ang atong pastor. Nganuan, ang langit nun nga kaalam mo na siya nindot kaayo nga atong pangayo sa Ginoo para sa pastor. Nganuan, apil ita mo kanalanginan. Amen. Amen? Atong iampo kay musugotan sa dili mga igsoon, dili baya ka ng selfish na kay ta. Kung ato na lang sige. Selfish na kay ta. Kung Yes. makampo ta ato na lang sige. Right. Di ba? Kana ganyan, Lord, dahil ko aning kuan pungutan na, giampo uli mo mo pastor. Di ba? Aron na encourage. Patakabalo ba nga? Giampo ni mos pastor karon. Birthday man niya, nag-pray ka sa Ginoo nga mo ni mo ko Lord, tugali ka sa pasukan. Patakabalo nga duna de gibukaton sa kasing-kasing ni pastor niya nag-ampo ta. Daghan ta nag-ampo. Di ba? May encourage yung atong pastor, dili ma-discourage. No? Isog ka lang sa tumay hindi ko ni pastor dito. Nagtuong mo kamuray na discourage, apil ko po. Kita na discourage ta sa usapan ang neta, na maghihigayon ma-discourage ta. Musugot ka sa dili na ako'y disagreement. Yes. Ma-discourage ka. But tungod kay imong gi-honor imong pastor, kinahanglan ka nga mubay, dili na lang nimo ikuan ano man. Ipailalo imong kaugalingon. Ganun gingon diri sa text, submit yourselves. Diba? Tagabalo nga, dunay gibukaton sa pastor niya. Ato siyang giampo. Gihikap sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Discourage siya. Pag-abot din nagwali siya din dunay discouragement sa iyang kasing-kasing. Unya, nakita niya ang ato ang ma-feel ba na, ma-discern na sa pastor sa usa ka membro kung unsa ang imuhang naas kasing-kasing karon ma-discern na niya. Amen? Kanang nagmugtok kay imong naong din ha. Ma-discern na sa pastor. Problema. Di ba?
So atong hiyampo para madasig. Amen? Unsa ganito? Ang role sa pastor is to feed, to fill, and to watch. And ang ato ang bahin is response na to. Sa response na to, pastor. Obey and pray. Amen? That should be our response. Dili na magmurmur. Ha? Dili na. Amen? So, in this message mga igsoon, kini nga mensahe nga akong na-share karon ninyo ubo lang eh. Dini atong akong na-share ninyo ang pipila ka rule sa usa ka pastor. Then isip usa ka Kristohanon, akong na-share sa inyo ha kung unsay angay natong nga response para sa atong pastor, para ang Dios mahimaya. Amen. Okay? That's all. Magampo ta. Among dalaygon may kumaon buhit ng Dios. Pasalamatan Ginoo ining taas. Salamat Lord sa simpleng mensahe nga imong gihatag kanako Lord nga ma-share sa imong katawhan. Magampo Lord nga gamiton ta nimong mensahe Lord nga ma-encourage ang pastor, Ginoo magsabot ni Ginoo, ma-encourage ni Ginoo mag-obey kung sa may leading nimo sa pastor Lord, among tinguhaon Lord God nga among i-obey. Kung kay wala din may mahimo Lord sa kinabuhi, kung kami lang, salamat nimo ning butang pastor. O kanong taknas gabi Lord, akong ibalik ang panahon pastor alang sa invitation.